gagayam na imbag, kanaragsak nga oras tayo amin ngawan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kanikabsat Nelly sa napud no anagan, tintay drama. Ngam sakbay na shoutout mampay kada Norma Gatchalian. Kaya namin nakabagyan na ditaring kay Kabakan North Cotabato, Mindanao. Ni Kabusi Villa Santa. Ken Lunday family dita Paracelis. Manipod ka ni Jenny Rose Lunday from Kuwait. Kastimanti ko na ni Kabsat Nelly. Dear manang biyanang, kaya't kuman nga ibingay ti kapadasak. May papan kadagiti nagaram kanyak, aging gaanak ki boyfriendak, ti pagtarayan ti istoryak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Anya nga inanang, tatang, sino nga ti sumbatak kada induy kan dyan eh? Ay, katsi ka, anak ko. No asino ti kursunadam kadakwada. Jack nga ron nga amo. Hanak nga makadisdesisyon. Kaslamat nga kayat ko isuda nga duwa. May salaing ti pilyam nilay. Mabalin ayamot tadwa. Kat asino nga ron ti piliyo, tatang? Nusyak ti pagpilyam ni Indoy. Kakalugaran tayo. Amomon ti family background na. Nasisingpid na ngagkakabsat. Gan awan biso ni Indoy. Si Kangay nanang. Agpada kami iti ama, anak ko. Ni Indoy mo't kanya. Apay ni Janehan nyo nga kayat. Okay lang tamat No iso ti kaya mo. Kasla na singpit mat. Tauray mi dulo makaayay. Madlaw mat anasingpit. Iso na lang tangga kabangibang nga ilay. Uwan ngam namam mo ko na iso na. Nabayag kami nga agamam mo. Kan nasingpat matlaang. Wun, kasla nasingput mo't laang day jaajani. Nadayaw pa'y, tatunggal umay dito'y balay, kanayom nga agmano. Ay, numabalin la ko mga duwa dalangan nga sumbatak kat aramidak. Ngamhan mo't ngamin. Ay na anak ko, pilyo mo untay kapkap na kam. Sikat ag desisyon iti dayta, ta sikat makiasawa. Opinyon milaeng di na ibagami. Sige nga Rod, majority wins. Tangay duwa kayo nga nang pili ka ni Indoy. Iso na lang ang atisong bata. Agyaman na, kadi na kong pinarigat ang nagdatong tingga. Nakaragrag sa kaklaw na Nelly. Si ka nga minti pili da na ng kantatang ko Indoy. Ngam kahit di ay ayatan kamat. Dakal ti panagayat ko kanyam. Ay na, agyaman na ka. Kat kasano, tulagan tayon ti panagkasarta? Ni, kat sika no anya ti pangadang mo di iso ti masurot. Kat pakaragsakak no kayat nak nga ikalaysa. Nagkas ang matan na itangay paspasabat mo kanyak Nelly. Kunak nugod news ti padamag mo kanyak. Saan ba gayam? Ni, ala, agsangit ka matan dyan eh. Linamnamak ngamin asyak-yak lunam Nelly. Saan ba gayam? Ay, sorry nga talaga dyan eh. Hanmat ngamin nga mabalin nga duwa kayo nga sumbatak. Lumabalin ko mga duwa ti pakiasawaan akat duwa kayo nga sumbatak. Mala, uston, han ka nga agsangit dyan eh. Han nga balita, friends talata niya. Hanawan, di ka madanagan na pilitin nga klonan tigasat ko kang ka. Kitnood na problema ma. Di ka ko magbain nga masidang kalya. Tapos sinadaan aklat na tumulong kan ka. Ha? Agpaiso dyan eh? Uwan, kat bay amon lagi tinrig-regalo kan ka. Jak subiyan dagi jay. Kukwam aminan. Sa payadaymot ko a couple shirt kan couple pillow. Sagay sata ko ma. Ay, sayang nga Rod ah. Kat, itad mo lang ta kanyak at ausaran me ka ni Indoy nga boyfriend ko. Nala, uwanan. Itad kong kada kayo Nelly. Agpakadak nga rodan. Katsabay ko ma. Tanaragsak kanto iti din na ti pinilim. Alalaki. Nagsingpat na dyan nga dyan eh. Uray no pinaay ko katintad na lata dagitoy.
Nay, anya ngay dagita anak ko. Agpada nga t-shirt kan agpada nga pungan. Sagay sa kami kano, kuma. Ngam dinawat ko na. Imbagak nga usar me kanindoy. Kat, uwan, ko na namat. Maasya nakmat nga rod itilangan na apimanaw dito'y balay itay. Nalpay di abagan na. Ken kaslag kakapsot ang naglugan itilugan na. Kat gagangay na ata napaay nga rod. Adaya mataglaglag to nga napaay. Talaga nga kasta. Sayang lang tamay sa langmat nga mintagbalin nga asawa. No duwa ko madiduwa da nga pakiasawa ak. Nga may sa langmat gamin. Nalpas matlaangan titulagan para itikalay sa daindoy kanele abalayan. Huwag nga raw na balayan. Nagbit. Kahano lay da gararam tanak ko itanakyaw. Ngamita na tulagan ti kasarda. Wan nga rod abalayan. Kat maragsakan kami. Tani indoy ti pinili jay anak me. Amuming amin anagagot kan nasingput ti anak mo abalayan. Ay kat pagyamanan mi ano welcome tanak ko iti pamilya yo abalayan. Wan abalayan. Kastamot ka na kayo. Maya tawan sabsabali. Kaaruba first ako nada. Anya abalayan. Wala. Nay, apay dagitabadom nele. Yim-impake mataon. Mapanakon ag iyan ije balay da indoy nanang. Anya, apay ngay, kat di kay pay mo't nagkasar. Kat dandani matanda kasarme. Uray pay Agden na kayong to numalpas ti kasaryo. Dito'y kapay labalay ngagnaad. Agkasar kami nga rodon iti mabit. Makabulan langan ti urayan kat agkasar kamin. Kati sumat, makabulan laangan ti urayom. Agden na kayong tong kas agasawa. Basta mapanakon ijay. Nele, ibaga man kininanang, tayo supay lang ti mapan mangi pastorit inwang. Ne, apay nga kasta ti itsuram, kasla kakabsot ka indoy. Wan nga rod, diyak mo no apay. Ala, apay nga tangay. Apay adaya sakit mo nga sigod. Awan mo't Nele, kurang na siguro iti hinanala ito eh. Agimbagak tumot lang. Sige nga rod, agian nakapelang. Hangka ngamin nga agbanbanog unay nga agtrabaho Nagagat kan sa ngamin nga pirme. Saan mo't? Ay, saka mo. Tabiglamat na nakastoy ti marik na. Nangan kan, indoy. Diyak makapangananang nakapsotak na lang. Marigatan akpayan ngagtilmon. Ay sos, apayan ngay. Napanan ni Nile aya. Remor mata. Diyak mo no napanan na. Nanang, maulawak. Ha, ay, ala. Lala, napusyaw ka magtan. Ay, tinasaya at ipankalangan ni ospital anak ko. Sige, agawid ako nanang taintara ka no ni nanang ni Indoy iji ospital. Anya, apay, nagan ano ni Indoy. Jackman amo, inakitaan. Sige nga rod anak ko. Ayan ni nanang, Nele. Nag-awidan tasyak matagbantay itoy. Ay, apay ngay. Nagadumat gayam ti sakit mo, Indoy. Awan nga rod. Agimbagak tungot lang, Nele. Di ka matanagan. Ay, nag-ado pa ti intad nga agas mo. Ay, paspasam nga rod tagpapigsa tapno rumor kan iti ospital. Uwan, makarawarak to siguro no bigat, Nele. Nele, pakiilot mo man tayo bukot ko. Nagsakit man. Kaano nga tangamin ay nga agimbag ka, Indoy? Agimbagak tumatlang bakat. Mabihisan, isungano sa nakpay lang asikasuan, uwan. Sige, agtalikod ka nga rin tayo takdata bukot mo. Darasam tanada pa'y papanak. Papanamanan ay bakat. Kanayon karumara. Kat inak agbirok iti pagsayaatan ha?
Hanggang aron nga makatrabaho, di siya tagbirok iti pagkwartaan. Kumusta nga di asawam nila? Kasjay Anay nga anay. Anay lang ang timang mga kanyanan. Sakit pinalawam. Asino nga iti mga sikaso keng kwa Kat adamat ni nanang na. Alangan nga siya nga kanayon. Siya amen. Kikasta talaga agasawa kayong taong. Mabiitan ti kasaryaw. Ang kamin sa pay nga makakasar. Nakapsot mat ni Indoy. Imbag no makamart sa tikas jay. Anay ti ibagbaga na. Baka maulaw kit di. Agimbag to may siguro Kay tanto no kas ano tatang. Sige tayo nakmakilaba da balay daman ang panyang. Isupay titangdan ko tani. Hanmatan nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, balasang ko. Sumruman ti sakit ti sikat ko na. Anay ko. Nailay si kamang pa'y tagluto Nasakit nga minti sikat ko. Ay, nabanbanog ti tao nga sumangpatsak pa'y lang tagluto. Pasensya ka nilay. Jak ngamin kabailan dito magdar. Nile, adakan. Yala anak man bit iti danam. May samat na tanga Indoy. Mayak samat ito tapno agkatulong. Nyangay, dandanin ti kasarta. Kabaala mo ti bagim Indoy. Magapsotak pa'y matnili. Itantanta pa'y lang. Agpapigsak pa na imbang. Katawan anya nga ron ngay, awan mabalin. An-anusan nakawan. Pasensya ka la kuman. Ay, uwan, sige, tayo nakpay makilabad ang aron. Isupay titangdan ko. Di kan sa pa'y rumbar. Tamasakit mata ni nanang. Awan agluto. Kasano nga da kwarta tayo nga ay no hanak nga rumwar. Ay, isaganak langan ti kanan nyo nga panawak. Kumusta nga iti follow up, check up mo anak ko? Mayat man na lang. Ituloy ko lagtakan ng dagita agas ko. Kat no may bus ko manin, agsubli kami manin iti doktor ko. Agkawan ano sam tiyaga, gastap nagimbag ka. Masapul ama monitor na kakanayon ti doktor mo, tapno amom na niya nagiti tumaram. Aywan, ayan ni nilay. Rin mo naman. Mapanganog sa iti pagsayatan nanang. Ay, amo manak ko, adanadlaw ko kaninilay. Kasla naglakamot din nga agungungat. Nakamisuot pa ya kanayo nun. Sana kasi di damo. Pasensyaan yun ninili nanang. Tabunga la siguro ti banog na tayo chay. Wan mat kit di Ay, nakababain pa'y kit din. Ison ti mga sa asikaso kadata. May raman nakpay nga asikaswan na. Tapasaray sumromat ti sakit ti sakakan sikat ko. Day, apaya di ka payagawid ijay balay da balayan anak ko. Ay, aglaladotak nga agawid ijayan. Mabanbanugak nga aglablaba iterwar. Sa mabanugak manan nga agasikaso iti pasyente. Makaumakit di. Apay ngay ama uma ka. Kanobyo mo ni Indoy. Umadani pa yan ti kasaryaw. Kasla caregiver, te trabaho kay Jay Balayda. Duwa da pa'y mat nga agsakit. Duwa ti pasyente kay Jay. Da kayon tumat ngamin. Nay, apay. Kuna yung ani hindi ti piliak. Ha? Anya ngay, mangipasubo kayo. Ibagbaga yung amin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saan da kamot apinilit anak ko? Nagdamag ka mo ngamin. Iso asinong batan milaang ti saludsud mo. Ngumkit day, saan da ka apinilit ang mga klon kinindoy. Kan may si kamot tinagpilit anapan nagnaud ijay balayda. Basta basulyo. Basulyo kan ni tatang. Intamag pa siya rin ni Indoy ijay balayda abakit. Una, tanay, di mo trumrumwaran ijay balayda. Nakapsut kanulat ta. Uy nga raw. Kaasimag yagbalin ang manugang ta. Ay, Nay, adamot ti anak ta. Nagkapwam nila da kayo ngamin.
Apay manan ay anak ko. Imbaga yun tumat ngamin nga ni Indoy tisong batak. Ayang ay kanta. Agsaksakit nga kan ka na yun. Han nga makaobra. Iso nga siyang timabanbando nga gobobra. Ay kat aganos ka, anak ko. Basulyo, nape nga maparpari ka taktagtan. Basulyo! Hello, Johnny. Hello, Nene. Nakaawag ka ba't? Kumusta ka? Han nga nasaya at Johnny. Ay, mabalin nga kita ta. Ay, katwa na. Sa dino te pagkitaan ta. Saka natin mangibagan no pagkitaan ta. Ada nga men importante nga ibagak kanyam, Johnny. Anya jay ko nam nga ibagam kanyak, Nene. Ay ka, baka ada mo nga pangisar kam kanyak nga trabaho. Uray agla ko no iso. No kayat mo? Si kanti pagbantay kiti pwesto kiti sabsabong nga sentro. Aguray ka. Nagkasar kayo ka din itinubiyam. Hanpay ta agsaksakit mat. Huh, madis-dis mayak nga ron. Kasla na ilaw anak nga nang sungbat kanya na idi. Anya? Ay, sige, sige. Tulungan ka nga ron, Nene. Si kanti agbantay iti may sa pwesto kiti sabsabong. Indoy, siyak ti binilin ni Nelly ang mga sikasukan ka. Tagtrabaho kat nga roden ni Nelly. Talaga gayam nga impilin na tipimanaw. Dak pinalubusan. Nagpilit anapan. Ay, kasta ya. Ala, kat asikasuang kalat na takas tamot tibilin na. Magyaman na ka. Awan pang sweldokin ka. Una ni Nelly, apaw itan nak iti sweldo. Iso adi mon problema inday ta, Indoy. Ag-awid ako ni Ijay Balay mo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Eh, atakin ka na ito, Nene. Dito'y pwesto ti pagturugam wan. Uray ta da pagturugam dito. Ha? Kat Ijay Balay mo ngay. Aday ijay. May mayat dito. Sana bale. Tao may kapaspasyaran dito. Sige nga, Rod. Naupay ako kan ni Indoy. Di balitahan kami mat nga nagkasar. Aklonan kan, Johnny. Ha? Ay, atakin ka na ito, Nene. Ni, apay nga kasla hang ka nga excited. Han nga kasla idida mo. Ha? Haman. Excited akmat. Lukas tangarod. Datan. Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, anya jay na amuan me. Puno ay aday jay. Han kon nga kayat ni Indoy. Kastala ti kalakanakan ka, ti panangisina mon kenkwana. Ay di kalamasya na nako. Masakit ni Indoy. Katanya ti kayat yo. Agtutuo kak nga kanayon iti sidong na. Kayat yo aya nga mabalo ak nga dagos. Di ka maasyan itinobyaw. Han, ni Johnny ti kayat kun. Isunti pa kay asawa ak. Agawid ka, tagsasarita tayo. Ay hanan, Nanang. Agyan akon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Hanakon nga agpawit iti swildom niya. Bahala ka, noan mo nga si kasun ni Indoy. Apay ngay, kaasi ti asawam no awan mga sikaso. Hang ko nga asawa ni Indoy. Hang kami mat nga nagkasar. Kan sina akon. Anya, apay ngay, kaasi mat Ay, basta man jakun. Naupayak kanyanan. Ala, uray awan sweldo. Asikasuan kayo lata, Nana, Indoy, tamaasyanak kada kayo. Apay nga yan, aramid dinili, tikas to'y kanyak. Wan nga, Rod. Nakakaasikamot anak ko. Kasta lang arudan di kasasaan mo. Sininahan na kapay tinubyam. Ala, di kay madanagan. At daaklaan dito'y amang tulong kada kayo, Nana, Indoy. Iso adi kay agsangitan. Nagluto ak iti tinola.
Inikak iti bulong ti marunggay, kan papaya. Padiguan kayo, nana. Ay nagyaman kami balasyang ko. Nagsaya at kakada kami. Jak amo no kasano makasubad kami kan kahilda. Saan man aday ta subsubalit ti ibagayo, nana. Ay na. Nay, anya man ang tinyag mo, Hilda. Uy, talaga apumigpigsa ka na, Indoy. Makabangon ka na talaga. Makapagnakan. Una, napaanak pa nagpasturan Ah, kitaom tamangan mo't numabagnat ka. Di mo biglaan. Uwan, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sikatin ang patpatibkar ka niya. Tapno pumigsak mo na yun. Kitita, laing baga ko. Wen, ngam di mo biglaan kag trabaho. Nara, at ako may baka kin Hilda. Mapankay pa ilay di kusina, wan. Ha? Ay kawa na. Mawa ta kaunti kaya't masawa na nakaw. Kunak man maturo ka ito'y pwesto tadyan eh. Sana mabalain. Tururayin naktay dingwan ko, di balay. Sana balay. Umayak man ang nubigat, wal. Agawid akong tanay rabiin. Sige, babayan, wan. Tay goodbye, kiskon. Sige nga, Rod. Ingat ka, awan. Kunak tupay kat! Husto tinabayagan nga atap ko! Ha! Nida! Apay ka sa ka dito eh! Awanan kay tipay na babaeng ka ng gandyang ka! Ay, bloko! Anak ko! Nida! Gusto na itan! Nanang... Ha, Lele, ada ka? Ay na, naimbagman ta nagawid ka. Malalala, sumrak ka. Angam, apaya kastatit, sura manakaw. Pinanawa ko ni Johnny. Las tugi mat gayam day jay nga. Adamat gayam asawanan. Anya, Kasar dagayam. Idi pinay ko idi. Dagayam yung kasar na nga dagus. Hana nga yung bagbaga kanyak. anya. Iso nga na ilaw-law. Anak nga permi. Ay, asidaga kon itabalay da indoy. Kung nga minda na nga naimbaganan kat. Ala, di nakikyan kita, Indoy. Kumalpalis ang langan niya. Ala, apay, anya tararamay din da indoy kan Hilda. Akin ni kida matan. Akin ni kida. Sa daagis. Anya ay da takait surandan. Indoy! Nile! Anta ka! Nakapasya ka ba? Naimbagman ta nakapasyar ka, Nene. Apay, anya tararamay din niyo. Akin ni kayo mat. Gagangay ti agayan ayat anele. Anya, ay nagluko kan Hilda? Pinagbantay ka lang nga may nagaw mo matgayang manindo kanya? Ah? Inagaw? Di mat nabayagan asin ni naam ni Indoy, pinanawang pa'y nga rod. Idi ngamhaan tatan tagsubli akon. Lading hitag na ilay. Ngum ni Hilda itantay ayatag. Kun di mo't andan sa balim, ije sintraw. Ay, kwa, awanan dayjay. Fling ko lang dayjay. Ay, indoy urnusan tante amin kanyata. Ngam, apay ngay, adamatan sa bali nga kakin nekim. Di ba agkasartan? Sorry nilay. Sikatiim mo na anang isina kanyak. Iso adinak mo't siguro mapabasaw. Traitor ka, Hilda? Impabantay ko lang na indoy kanyam nga may nagaw mo matgayaman? Ala, anya nga iti basol ko, Nelly. Sorry di amok akit di mon sublian ni Indoy. Traitor kayo kiti nga duwa! Diyako napupuutan timbagbaga kiti day diagundaway. Nakaisawa ngakmut kaya manitisa na may parbang, banag apagbabainak launay, kalpasan day di nga aldaw. Nagkasar nga rod dagiti duwak at diyakon riniribok ida, tawan karbanga. Kan basol kumatlaang no apay ang nagbawing iti sa bali ni Indoy. Dahil naman nga rod ti Jack malipatan akapadasak. Tuy gayam mo, Nelly. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring.
Eli Palacio. In your nose, parity script kaniti drama ti gayamyo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, God bless, iti tunggal maysa. Hello everyone! Naimbag ka naragsak nga oras tayo amin nga awan labas. Salamat kadagiti agkakapintas a komentoyo. Kadagiti mayap upload a drama aman ng biyanang ken biag ti tao. Niya po Diyos timang bendisyon kada kayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Karyasan na pudnuanagan tintay idrama itangem sakbay na makabla mamampay ni Raquel Paluway di Tamanabo Abra, Rosie Dakayanan di Tamayan Toktarlak, kan ni Vina Opena di ta Singapore from La Union. Kastiman ti kuna ni Kabsat Karya. Dear manang biyanang, ilingad naklakuman itinagan a karya. Adadwa nga anak ko kat Pasig a babae. Agpada na pintas dagiti anak ko iso nga ado dagiti agar-aram kadakwada. Uray sana nakalpas iti kolehyo dagiti anak ko, adulat ta dagiti professional nga agaram kadakwada, tanapintas daket nga rod. Rogyak man ti agsalaysay. Balaw, asinaw kadagiti agar-arim ken katipilyam nga aklunay. Ni Karding, nanang. Anya, di awan trabaho na tipilyam. Ni Roger kumaki di tipilyam, ta professional dayjay. Awan pa nagayat ko kankwana, nanang. Kanjak type ti ugali na. At dayabiyabang na. Nay, nagpanunot ka na imbag malaw. Narigatan, ti panagbiag ita. Isu apilya mana imbag, ti pakiasawaam. Jay adda permanente at trabaho na ti pilyam. Basta ni Karding ti ay ayatak, nanang. Isunto ti aklunag. Ha? Anya ti pakanakin ka ngay? Bingkol? Ni nanang mo. Saan mo't Nagagat mo't nga agtalon. Nagagat pa nga agpastor. Ado ti paspastor na dingwan na. Una, hagam saan nga agsuswildo iti binulan? Jay adda swildo na ti binulan ti pilyam. Jay professional, kunak man laangay. Awan nga ron magusto ak kadakwada, nanang. Basta ni Karding ti kayat ko. Sika, Jana, di mo tultuladan jay kabsat mo, ha? No makiasawa ka, tay professional ti pilyam. Napintas kayo nga kabsat, iso nga adaw ti professional nga agar-aram ka na kayo. Apay, asino ayatin naklon ni Manang Malo, nanang? Sana pa'y gay naklawn. Ang maklunan na kanon iti mabiay. Dayday ki idin kanon akardeng ti kaya na. Ha? Ni Karding nga para pastor iti kalkalding kaskadanwa? Wan, Ay, no siya, jak kaya tapakiasawaan ti kalugaran tayo, nanang. ay basta. Professional, kan adda na talagay na trabaho na mayata, Indiana. Talaga pilyok tay adda trabaho na, nanang. Ang lumakay mo tay professional nga gar-aram kanya. Ay kauraya, basta da trabaho na. May maya gidi ano po mo saya dagaw sa pensyon kan. Ha? Ay, wala niya. Kaya't yung arod tilakay nagbalin ang manugang, nanang. Ay kauna, awan problema iti dayta. Basta mapakan na ka, kan? Uray siyak mo da. Basta, maipaputputan na mo't mabinsan, mayaran. Talaga nga ado tagar-aram ka nagiti anak mo niya, Mari Karya. Ay, una. Manipod bimalasang dagiti anak ko. Imangsag, ti paraangan may. Nagpipintas mo ngamin na babalasan dagiti anak mo. Sigo makidi anapintas da. Manipod impas ngay ko idamaray. Wen matkit di Puli ngamin day dilakay mo tigwapo kan napipintas. Tadan sa magpuli da Kastila. Tadan sa dara di apong da kasta. Wan, maray. Ang puli may adwa. Ha? Siya, tiyan ada ngay malaan dagiti anak ko. Tasya, tinangipas ngay kadakwada, maray. Pambagilayan ke siya ti malaan da.
Kas jay ti pamagik idibalasa nga. Ay, nay, aldaw mo gaya man. Mapanak kun maray ta, mga numaladaw kiti papanak. Naimbaga orasyon na, pasyarat ko man ni Malo. Ay, kunak doon ni Roger, ti sumarum karita. Si kamo gayam karte. Ni Roger nga may ti sigsigaan ni Malaw adumteng ita. Nana, Nagdaldalusak ngamin dito yung nagkardeng. Madamdama ti panagmap ko. So, dita ka pa'y la balkon, dita balkon ti pagtugawa man niya. Ta ayabak ni Malaw, wide. o sige Nana. Asino di tao iti balkon, nanang? Ay, tayaglaklakaw iti pandisal. Pilpilitin na nga ro na gumatag. Ano pa'y nga ro tay ginatang ka o tinapay. So, di ka rumrumwar, wide. Tama nga no, pilitin na ka gumatag. Ay, agure kayo man. Ni Karding sama di nakatugaw iti balkon. Ay, hindi. Uwan nga pa so. Kasangsangput na siguro. Ala, yung kapay lapagawidan, no, at dati aramidam. Ay, awan na ramidak, nanang. Inakit di pastrakan, Ala, sige, makambo ka. Nabayag ka din, Karding. Medyo Malo. Makadisturbo ak samot. Ada ka di araramidam? Ay, awan. Naimbag atari mo arak iti silid ko. Diyak amo nga da kagayam. Ha? Kunak ano imbaga ni nanang mo? Aywan, kahit mo ti karabasa. Ay, kawan na. Ada ti bakpak ko. Mabainak ang mangirwar itay. Tamang ano saan akayat ni nanang mo. Kayat na. Manungay ti bayad dayta. Saan ko nga ilako? Itad ko Malo. Ay, kaagyaman ak nga rod, Nagdakkel pa imat. Nagdagsunan nga daytang inawawit mo. Ayos laeng. Basta para keng ka Malo. Kay, kumusta nga iti idat-daton ko nga at keng ka? Adda ka di mo ilanam namak? Uwan, Karding. Sika tinapili kada kayo nga agar-aron kanya. Ha? Oh, agpaiso Malo. Uwan, Karding. Ay, ayaton ka man. Oh, agyaman ak Malo. Di na kong pinarigat iti gusto. Pinaragsak na kiti kastaw na eh. Mga nanang, nakaluto ni Manang Malaw. Ha? Diyak pa'y mabisig. Awang ganas ko amangan. Ha? Abay, nagmurmuriyot kayo. Ni Manang mo Saan nagpampanunot? Inaklon na mo gayam na jay akardeng. Una ka ni Roger ti aklonan na. Agam samay. Iswa, masuro na. Kasla kayat kau nga ipagat-pagat di kapsamaw. Kataan niya nga rod ngay nanang. Awan mabalin nyo iso ti kayat na. Saan na bale? Takap-kap na kanyo ti agbali na manugang nyo kanyak. May saka mo dyan na. Pilya manaimbag ti akakluna. Ulito ka. Jay adda permanente at trabaho na ti pilya. Tapno mabsaw ti bursa kanchan mo. Win ka di nanang. Danag yun na ya. Umay ni Adonis ita dito'y balay nang. Akluna ko no madamdama. Adonis? Jay lakay? Wala. Ang santay unay alakay ni Adonis. 55 na lang. Taagtrab-trabaho pa eh. Yala. Sana bali na lakay. Basta madatong. Kanuray lumakayon da jay. Gwapo mo lata. Apay? Lakay, baro da jay aya? Balo, nanang. Namitlo na nabalo. Adliya! Nananay, babalon mo gayam. Naimbag ano? Ay, nananang. Sa anak pa yamatay na. Ay na. Uray akla sumgar di ta ngayon bagam. Namilo mo gayam mo na nabalaw. Katanya ko ma. Kasanungay, no mabalo manay. Sika ako mati mabalong tao. Saan nga isaw anak ko? Ay nanang, saan man atay tabalo-balo ti bagbagayo? Agluto kayo kit din, iti pamerienda tayo kini Adonis inton madamdama. No kasta,
Siya, tinagasat kada kami nga agar-aramken ka. Jana. Wen. Yamin, sikat tinapilik nga klunen. Ken pakiin na yatan. Ken pakiasawaan. Oh, marakop ka, Jana. Ayayatan ka. Ay, ayatin ka mo't, Adonis. Ita, agayan ayat kayo ni ti anak ko, Sir Adonis. Anyat planom ken kuana. Di nakawagan iti, sir. Nana, takayan ayat kun ti anak mo. Plano ko nga ikasar ni Jana. Ay na, nagmayatin ngay. Ala, agawan niyo, tasaan pa'y apa nagtutudaw. Hey, narigat ti agpas kay no matutudaw. Wala na. Planuan men kini Jana ti may papanin ti dayta. Asawa akong talak mo. Nana ka rin ah. Ay na, nagimasin na gito ya pasalubog ni Adonis. At the pizza, supaw, burger ka na daw, dadumapay. Ala, mangan kayo laang nanang. Agpeneg kayo amangan, tanagaduday ta. Manang Malo, mangan ka ba't na? Ay, sige lang nga din. Madamdama akton, takalkalpas ko na nga ni tay. Dahito ya, ti pasalubong malaw. Sana kasi ti pasalubong ti daduma di ta karabasa kas kada tartaraw. Ha? Aniya mo da kita pasalubong ngayon. Alala, di kayo nagsawupay nanang. Tamasakitan mo't animanang maluy ti kasta pa nagsasauyo. Kay, agpay sumo nga 20 bagbagak. Inauna ka pa mga road malaw. Ang di mo mausaran, tautik mo. Ha? Awan na, ano dahi tapusong lang, di sursurutam. Kasanaw, apo mintas ti biyag mo ngay. Nasingpot mo't ni Carding, nanang. Ay, oray na singpad. No padamat, anapugpugraut, awan Selvina. Sayang ni Roger, professional dahi jay. Naimbag lang ngay, tananakam tuy aday. Amuna ti agpilay iti naklun na kadag iti agar-aram ken kuana. Mo, agsuswil daw iti binulan. Dandani pa ikat ag-retire nanang. Pensyonadon to ni Adonis, nanang. Ay kat, no bilang pumusayan. Si Kantong ti agpensyon dyan, Tidak ipagbagayo mo't. Ubing pa'y ni Adonis. Saan pa'y adumagaday dyan, nanang? Nana ka rin, kidawag ko man ti pamalumos yo. Ta ikasar ko ni Malo nga anak yo. Anya? Mano pa'y labulan yaw nga gayan ayat agkasar kayon? Kaya't minti mang bukil iti pamilya, nana. Apay, kap-kap na kanyon ayat itong galmay siya. Babalin niyo pa iti agbabaway no kaya ayaw. Ay, ayatek unay ni Malo, nana. Ya, isaw. Anya makunam malaw. Kap-kap na kanmin ti tunggal may sa, nanang. Ay, naigait. Anyat partsin yaw inton kasariyaw, Carding. Adda talo dadak kila baboy ko, nana. Day talaan. Nagbasiton ngay. Dayta, tipagkarkarit mo. Tal-talo ababaw. Nanang, anya kay kadi. Dadakkel mo dagay baboy na. Nakitak. Agbalor siguro itinasuro ka 20 mil ti maysa. Uray pay. Oray di kayag kasaran no. Basi tumula ang tisagana. Uray inayon kun atay nuang ko, nana. Ay wala. Tapnosan ang matukol ti aklaw. Amuyo mga ado ti tao dito'y lugar tayaw. Di kay kundi kasar. No basi tumulang tisagana yaw. Agsina kayo langan, no kasta. Carding, di mo parchen tinuang mo Sayang mat. Anyan tungay ti pagaradom no parchen mo. Day tangaron mo ti pampanungutek, Malo.
Imbagak mo tang kininanang mo, apartyan tayo gaya dyan. Basta siyak ti makam mo. Noon niya ti anta isulaan. Di mo kutsin ginwang mo, tapno da pagaradom to. Ala, sikat makam mo malo. Mabainak ngamin kininanang mo. Bayam ta kasaritak to ni nanang maipapaniti dayta, Karding. Jana, nalpasan ti kasar ni manang mo. Wanyarod nanang. Imanay mo't gayam jay talo ababoy asagana da. Kunama, binilin ko dagiti para serve iti bakan. Imbagak, basit da. Kung di kasar da ngamin ko nagbasit mo ti sagana da. Mala, sana bale. Tanalpasan ti kasar nanang. Ay, huwag hindi Mangrugain ti riga di kapsa mo. Mamirmirao mo tinakiasawaan da. Iswam sika intun kasaryaw. Ibagam ka ni Adunais. Bongga ti pamayan yaw. Wan? Sigurado dayta nanang. Special to kano ti venue ti kasarmi. Mangabang ni Adonis iti private resort a pagkasaran mi. Jay social kano a resort. Ay nahapaw. Nagmayatay na. Kan, mamidwa kami to kano ngagkasar nanang. Resort wedding, kan garden wedding. Ay na. Nagbayaton ngay. May imagine ko unti lang mintun kasarmawan ako. Bongga laki di aga unti isuot muntaw. Wala nanang. Malalala. Ilaklak ang muntaw di kapsamaw. Simple lang gamin. Di kasar na iti asawa na. Tawa mo nga raw di kwartada. Naimbag ni Adonis tado ti kwartada. Ay, wala nanang. Ganay na. Tay ito bungga, tay badaw no kasarmaw. Tay agsar saragasag abistida. Madi ano agsarsaragasag nanang. Saan nyo abagay? Tabakit kayo nang. Maraw, tumulong ka ang mga sikasaw kadag iti bisita anak ko. Tanay, diyak makagaraw. Tamarugitan to'y bado. Mabalin niyo magtintag sukatan nalpasan ti kasarda dyan akan bayaw Adonis Ay nanang. na. Intun rabiay nga sukatak. Anya serbi nga ito'y napinta sa badaw. No, sukatak kadagaw. Dapay na ipapas, tinagpapitsor. Malalala, ayabang di asawa. Natumulong nga agsarb. At dayjay kusina ni Karding nanang. Isuda ti paralutoy jay. Nasaya nga raw. Uray, isula, maitulong naman. Jay, agmay sakan di tabalayo marikarya. Tanak ya asawa mo tindag iti duwang anak mo. Ay, huna. Kapilitan na kasta. Sana makidi mabuti nga uray ang may sak, maray. Wena, ado tayo magkede agkakaro ba? Kan nasidaglaang dito ti balay tinakay kamangan ni Malo. Why, maray. Tadi na mo pinili, tinakiasawaan na. Di mo pada na mamirmiraw, tinakiasawaan na. Uray ta nagaga ni Kardeng, maray. Nagaga nga gardin ka nagtalaw. Day talang, ti paggagagatan na. Sa mga swil daw, iti binulan. At makakwarta mo no agapit itimulan na anateng kan protas. Ay na, awan ka siguraduhan dita, maray. Ada posibilidad na marugay. Mala, sana balay tabak nang sadyay nakiasawaan ti inaudi nga anak mo, maray. Muan, naimbag nga raw, tananakam jay buridak nga anak ko. Amuna, ti pilpilin na. Nakaraing kapawal. Gayam, dyan. Nabartik ka man na si Mang Adonis. Puri na bila, uli na kasta. Marabian ka, sumangpet. Nabartik ka pa eh. Ay, dyan kaya te masarsermonan. No kasto yan na kain lumak. Dyan. Labaran na ka din. Kaya kung ti maturog. Dyan kaya tinaangdod na maturog.
Isolabaran nak. Rumuanak pa eh. Diyan na bakit? Ni, papanam. Awan sa mo trabaho, mita. Inaki jay pistaan. Sada ka no palot eh dyan. Anya? Palot kan majong ti papapanam no awan trabaho? Ay, aywan. Nagsweldo ka din? Wen, namusarik pa iti sweldo. Paduwak. Mangtid ka ati pakitsenda. Ay, inka pa lumutang i-gestor iti masita. Bayadak to no mga bakak. Nang, kaya't yu ti lamas? Ay, naggatangam di tangay. Nakalapan nila kay Kuya Karayan nanang. Inyig kun dito itanim umak. Kasta ka na yung tisidsidaan me. Apay, kastalat ko ko ang jay asawa maun. Di sa mula karayan di ayuyang nan. Saan mo't tanumalpas ti trabaho na iji talon. Sala mapanagkamal. Kan aday mo't ko alubias kan pipino. Anda pa'y karabasa dita. Di okay la ko dagita tapno ada kwartayo. Naurewang kwarta mi basta nasalun at kami lakid ya kanayon. Ayusin day tananang. Awang magpagastusan me. Tawang pa'y anak me. No may panggap mo't iti masida, ado ti masida. Kan ado ti bagas, ta ado ti mapapit ni Karding iji talon na. Ay apaw, nangis-ngisi ka na nakaw. May bababad kan sabot ni jay talon. Wen tatultulungak di asawak. Jak kaya tag senyorita iji balay. Isa sumursuro tak ni Karding. Umayak man nanang. Ay, si kamo gayam dyan na. Ala, sumarkan. Kumusta kan? Naimbag man, ta nakapasyar ka. Uy, nanang. Taumayak pa ilang agbakasyon dito'y balay. Ha? Nay, apayan nga, agsangi ka. Nagapa kami kani Adonis, nanang. Laklakaya na babaero day jay. Ha? Nay, apayaya? Tsuklem pagarop. Nga itikas jay kinalakay na. Babaero pa'y lagayam. Anya? Iso ti papanan ti sweldo na nanang. Dagiti babay na. Kanti bisyo na. Sugador kan artag. Anya? Ay, apay nga yakasta na nakaw. Makapasuron nga rod nanang. Maumuma akon. Ay ka, naimbag Ano, itid na mo laging katiswildo na. Onya nga itid. Pulos nanang. Uray 5 aduling awan. Nakaimimot yawanan bain alakay. Ay, apay nga yakasta. Sana mabali natin kasta nga raramido na. Isong agbakasyon akpay man lang dito'y balay nanang. Uray makalawas lang. Anyat si Dayo nanang. Ni, anda ka magayam dito ay dyan ading ko. Kumusta ka ngay? Kastoy nakabakasyon manang. Ay na, agkon si Misyaw taaday malo. Imo mo gayam jay asawa na. Anya, ni, apay ngay. Aywan, nangyaga kiti si Danyo. Kaparte a karnit native a manok. Nagparti ngamin ni Karding itay sana linuto. No kasta, aglutluto di asawa manang? Ay nakano iso ti para luto iji balay. Nalalaing pa'y kang agluto ngam siya, Anya, naimbag man. Ay, nilakay ko, pulo sa din mo mapagluto da ijay. Ultimo panganan na, di na pa'y maisimpa. Pati danom ngay naman na, siyak amin ati mangiduol ken ko na. Anya, ni, saan matakasta ni Karding? Kanusag paminsanak lang agluto kan aglaba. Taiso ti makakamo ang mga raramid ka na kita. Ungtan na kami no pilitag tagtrabaho. Kanuray na kiti na kay kamanga. Nagsisingput da kanya. Inispoil dak sa mga roda ni Jay. Ala, naimbag ka pa'y manang. Nagsaya at gayam tinakaikamangam. Hangam siya. Nagtatangsit ti kakabsat ni Adonis. Kandagiti anak na. Awan pa'y respeto da kanya.
Ay, nukastada mo lang. Agawid kan dito. Di ka nagsubsubli, jay. Maumak nga rudan, nanang. Anak, agmano ak. Inyagan kayo ti si Danyo. Pinartimi ngamin tayo may sa akalding me. Awan pagpastura na. Imadon ti tarakan me. Ay na. Nagadumo daytan. Well, tadamag kong adda ka nun ni Jana dito eh. Buwan, nagbakasyon pa lang. Ta kanayon damot nga agapa ka na iti asawa na. Anya? Sige nga ron. Di ako nagbayag na nga. Ta inak pa'y tulungan ni Malong aglaba. Ado nga minja ilablaba na. Mabit man lang barok. Kaya tiyaw ti suman. Nagluto ak ngayon. Ay, tuwan ana na. Ngam basit laang. Mabila nga raw tayo na mangala. Ikam tumo da balayan wine. Nang, adto ti kwartayo. Nakalako nila kayo ko itimula na anateng. Imbaga nang ikang kayo iti kwartayo. Agyaman adan pagatang ko iti agas ko anak ko. Ni, nabayag samot tanday tang awyak yung. Agpa-check up kayo langan. Ay, saanan. Narbisa na ngamin ide. Isun sa atin nakalaki ti dito. Nagsingpo gayam di asawa manakaw. Dalam pagaraw. Saan na kasi di asawa ni aning mau? Awanan bain day. Ay, kinabil na kanuman ay day adem. Isu ako na sinaan na lagan. Ano saan idarumnan? Sugador lagaruday nagkabil pa iti asawa. Ay sus, kasimot nga ron ti kabsat ko. Ano kasta? Huwag nga ruda na ka. Masya na kang kuwana. Maminsan, mabasulag ti bagay. Kasla indil-dil ka. Iti day dyan nga adunays. Yamo ni namnama kas jay. Ay, nanang. Ay, uray kas kumagayam kan ni Kardeng nga asawam tinakiasawa jay aday madakaw. Basta nasingpait kan nagagay. Ay, apapal ko jay adim kan ka nakaw. Ta napintasan tibiyag mo iti sidong ni Kardeng. Kat, ay, suray. No, tinagtagi basit ko iday ni Kardeng anak ko. Pagawanan na ko ba? Nala, lipatan yung day tananang. Kat no ada kasapulan nyo, di ka agbain nga umasidag kada kami. Si dadaan kami iti asawa kamang tulong kada kayo. Sininaan nga rod ni Jana, tilakay nga asawa nakat nagawidan iti puder ko. Masa siya nakitiburidak nga anak ko, gapo iti nagbambanagan na. Banag apakakonkonsensya ak no danduma. Kanayon ngamin ang may palagip kanyak tibidot ko kat naamiris ko asaan gaya makwarta ti pagibasaran iti napinta sa masakbayan no dikat iti ugali. Napatpatigayam nga amang tinapintas nga ugali ngam iti kwarta. Tauray adot kwartana no nalasmat ti ugali na awan serbina. Alakastan tigayam mo karya. Alagagayam ditan tinagpatinggaan day ta kapadasan ti maysa kamsat diti drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script to gayam yun, Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo dahito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, Diyos tagngina, iti tunggal maysa. Hello everyone! Kapadasan ni Kabsat Alma saan naapod no nagan, tintay patangatangay drama itangam sakbay na. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Hello Mampay, kani Maricel Daligis, Agnes Gregorio Abadi ta Singapore, kani Delia Manuel. Kastimanti ko na ni Kabsat Alma. Dear Manang Biyanang, ada pasaway nga anak ko.
At damat trabaho na tatangtangdanan ti bayaw na kas helper iti lugan nga ibibiyahe na. Ngam awan maururnong na tay diretso na iti arak ti kwartana. Iso ti pakay si stressak. Rugyak man nga rod ti agsalaysa. Ay, laklakayan kayon, ngam da tao pa'y lati mangilaba iti kawusyo. Anyaman ti pagmurmuryutan yun ayan nanang. Di ka pa'y lang amin mga sawa, buyeng. Tapno adda para labam ken para luto iti kanam. Nagmayat ket ti kastabyag mon. Agbulak-bulla ang ti pagalistuam. Di kay kadisumaner mo nanang. Gagangay na tabaru akit nga road. Wen ngam bumaketak meten buyeng. Jakun kabailan ti aglaba iti adok. Tanasakit meten iti saka, siket ken imak. Iso ang mga sawa ka man laengan. Oo nanang, di kay madanagan tay nakagbiro kiti asawagaw. Sige, inakaw. Naa, tamapan ka man nagbulak-bulan buyeng. Inak nga rod agbiro kiti asawag. Bigbigat nga agsersermon kayo nanang. Ay narita anak ko, maistresak iti kabsat mo ani buyeng. Nakaro ti kinasadot na. Day laag bulak-bulan ti pagalistuan na. Awan mo dengdenggen na pamagbaga. Ngarod kanayon ko abagbagaan. Ngumawan mo't dengdenggen na apulos. Ibagbagak pa yun ang mga sawa ko man. Tanay, lumakayon. Kasano ang mga sawang hay, kat di nan sama mo tagaram. At damot cellphone na anak ko. Di iso kumati o saran na nga agaram. Ay nakano pa sa raibati na ti cellphone na ijibalay. No sumurot kinila kay kong agbiyahe. Kasano ngay nga agaram kawan samot usum na iti babae. Ay, anya nga taaya ti pamayak iti dayje akabsat yu anak ko. Bumagon kaditan buyeng ta sikaman ti mapan agpastaw. Tsak kabalan ti magna ta simrumanan ti arthritis ka anak ka. Masadutak. Masakit ti ulok tata. Kasano adi ag sakit ta ulong buyeng. Kat nahang uber ka manen. Kastala kanayo nun teraramidam. Di ka pa'y tumulungan iti trabaho. Nagaduman nga ibagbagayon nanan. Nakayuman lang ti mapanagpastor ta maturugak pa'y. Nasakit na talaga ti ulok. Oray kamiten buyeng. Ti kalagnahnakam. Kastamlatan iti agnanayawn. Aglaklakay ka kasta. Ay, di kalagbain. Nanang, apay ada kayo tinapan nagiwayway itinwang. Ayan ni Buying aya. At dayjay balay mayat ti tuturugan na. Agatritis mo't ni tatangyaw. Na, anya turasan mat maturog pala ni Buying. Nahang uber manen Iso nagrigat amariing. Itultulok yun to mga mintikasta. Ay, agruam ungtan yung amin ananang. Ay na anak ko, maumaakmet nga rod. Dinak mula dengdenggen. Makabannog ti sumanermon. Nanang, anda ka di pa di siyempo aginatang yaw? Naibusan, apay. Agtrab-trabaho kamat, ta sumursurot kamat nga aghel-helper kin ni bayaw mo iti biyahe na. Ngam apay adi ka makagatang iti syampom. Awan nga rin, naibusan idirabe iti kwartak. Nainom ko amin na. Ay katanusam nga rod ati saan nga agsyampo, tawan mo't gayam kwartam. Bakit? Napay ngay, di mo't agawid ni Buyeng. Kunamot ni Rita nga da kano dimagasan na barkada na ijay daya idinalpas ti biyahe na. Kastaya. Makapadanag mo't di tao. Ay nalakay, di ka madanagan. Talakayin abaro di anak mo. Saanan nga ubing abasay. Uban mat ka di Ay, nungay na bartak manay. Tila tinortoronan. Saan? Tanda ka no ijay balay ti barkada na. No kasta, di pa nagawid ni Buying nanang. Ay, saan pa yung araw anak ko? Umumyan siguro na balay ti barkada na. Tay sumakan no ti kanayo na pagdagasan na. Tunggal malpas ti biyahe da kanila kay ko. Di na pa ilang arod alaan dagiti kawas na. Tagyanan ijay, lukas ti kayat na. Lay, bagmantal na kalagip ka nagawid Buyeng. Wala tatan. Kaya ni nanang, ada di talikod ti balay, agpakpakan iti manawk. Napay ni nanang mao,
Adalay bagak tatang. Nanang, bumulod ak man iti kwartayo. Apay, katadamot sweldo manak ko. Apay nga agbulod ka pay laang. Pangusaram. Naibayad ko na iti utang ko ti sweldok. Bumulod ak ko may iti kwartayo, tapang allowance ko lang. Isublik tumat lang, no sweldoan nak man ni bayaw. Na, ay kat sigurado nga isublimot laang anak ko. Tanay, kakaiso na laang an anabat-bati akwartak dayjay. Wala nang, di kay ka di madanagan. Nanang, adamot ibagbagada nga arman ni Buying. Asino kumangay dayta anak ko? Jak mga rodam mo. Jak mo nakit-kita. Nangagkulaang nanang. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno mga asawa mo't ni Buying anak ko. Wen nga rod tapno anda ko mamangan anawa kan kuana. Buying, asino nga ijay mom ijay daya. Adamot ibagbagada nga mom ijay. Anya mo na ngay bagbagayon nanang. Awan mo tarar mo kajay. Kat isumot ti imbagada kanyak. Patpatsin niyo mo. Andaya, awan nanang. Bakit? Apay agpaiso aya nga da bambantayan ni Buying ijay daya. Jakam mo tay di dinamag kukot awan ko na namag. Kuna damay taday jay kanot ni subli-subyan na ijay. Jay sabsabungan na babae. Ay jakam mo lakay, noan niya tipod no. Tawan mo ti aminin na. Kay kasta, na mga no istoryada lang nga raw, bakit? Nagawid ka din ni Buying, nanang? At damot itay, ngam idinalpas anagdigos, pimanaw manen. Ay, kastaya. Ay, adang amin na ibaga nila kay kanyak, nanang. Idinagbiyahe da ka no, at da dinagas ni Buying ang babae. Kat nakilugan ka dakwada. Anya, ay pudno nga rod nga adan nobya na. Wen nga rod. Ka nasaya at ano agpaiso, nanang. Sindong, adan samot den nobya ni Buying. Kaikit na sayat ba't atap no mga sawan? Kay kayat kaw no mga sawan jay anak ta. Wen nga rod basta nasaya at ti ugali na at ti asawaan na. Saan asa daw? Kantay na singpot ko ma. Ay, wan nga ron Uray saan pintas, basta nasingpot niya, bakit? Wen alakay, anom tinapintas, no sadot kan bastos mag. Uray agba aklatan, no kastan tumot laang ti maasawa na, lakay. Birthday jay kaanakam no bigat boyang. Agpasken ka na da manang mo. Ipasar mo tumot tayo no biyam atap no maam-am mo mimay. Awisam no agpasken da manang mo. Adaya, awan mo't no biyak tatang. Masino ayaw tinangindandaron kada kayo tinay tadamag. Apay ay ngay libak mo pay laang. Ibagam ka din tagpay sa wanak ka. Awan mo't dakas na. Pakaragsakan mikat di ano adan no biyam anak ka. Basta awan no biyak tatang. Awan. Iliblibak mo't ni ading mo nga adan nobya na Rita. Baybayan nyo ngamin, ananang. Di yu apuraan namang yamam mo itinobya na. Tagdisnudon tumula ang dayjay. Kaya't may matlaang ama-amuan ti agpaiso anak ko. Tano bilang pudno day di adamag. Pakaragsakan milaunay. Adda nga rod nobya nan, ngam iliblibak na. Saan pa siguro ang nakasagana Mga alaala siguro iti timing. Manang, mangisupotak man iti adobo kan dinakdakan na nabati iti sagana nyo. Aga mga lakalat dita na, Buying. Kandi mon isupot. Ikargam latta dita platon. Saan manang, isupot ka? Na, pangipan na maya. Ape masapol nga isupot mo ka nagasidag mo ti balayo. Kwa, balunag itayan ti barkada kigidaya manang. Aya, aga ala, mga lakalat ditan. Apay, napanan ni ading mo katrabiin, Rita. Mapangkano ijidaya. Ijayan ti barkada na nanang. Kasla nagbalkot pa'y iti masida. Wan nga ron, nang isupot iti adobo kan dinakda ka na si Danda kano ijay. Si Daenda, wano pulutanan damanan.
Inuman nga tan ti aramide ng jay adem. Nay, ada ka mo buyeng barok. Hala, sumra ka. Magyamarak na. Aywan, at itin supot ko ama sida. Nay, naggapuan da ito ngay. Iti balay namanang ko. Nagpaskenda ngamin. Iso na gisuputak mo tan ay ti para kada kayo. Ay, ayan ka din ni Tinang nana. Ay, ada ijay silid da. Mabitlaan, taaya ba? Imbag ka nakaumay ka manin, boying. Wan Tinang, intuludan kayo iti si Danyo akarnay. Ay, agyaman nakaboying. Nakababain paikit din kan. Si kakit di mat. Anya ko matipagbainam nga eh. Di ka agbabain kanya, Tinang. Nakadungdungo ka ngamin unay kada kami, boying. Banang apakalagsakak la unay. Buyeng, agdamagak manan katsapay ko matadikan aglibak pay. Amu kon ti damagam manang. Nupudno nga danobyak. Ay, ibagak malangan tiyag paiso. Uwan, manang, at danobyak. Adama ilagayam. Nga mapay nga iliblibak mo pailangan kadananang kantatang tikad dat nobyam. Di mo paila ibagatag paiso. Saan tayo nga itamanang? Basta di mo pala ibagbaga. Ta sa anak pa yan nakasagana. Orayok ti umno apanawin, apanangipudnok ti amin karakwada. Apay, buyeng, kasla burido kamat, barok. Kwa, nananora, adalang pampanunutak. Pampanunutem nga. Ti may papan kada kami iti anak yun na. Naamuan da kami nan iti balay nga adan nobyak. Kaya't da ama-am mo ni Tinang. Ay, katsi ka ano nga ipasyar mo dati nang ije balayaw. Tanay, kasla magagaran dyan anak ko makamaam mo kadagiti dadakkel mo, baraw. Wento na. Saan pa siguro nga ita? Boying, kaano ngay ayam amunak iti pamilyam. Saan pa nga ita, Tinang? Adan tulak ta panawin. Apay, adda ka di parikot, boying. Awan? Basta isa ganaan tapayan na yung bagday ta. Saan ta ko mabigbiglaan ida? Ne, magbusbusinan ni bayaw ka. Mapan kami nagbiyahe. Panawan kay manan Tinang. Sige, agan-anad ka, boying. Tatang, adda namuak may papanitinobya ni Buyeng. Ha? Anya ka din na ita, Rita? Balo ka nun sa mo dyan, nobya na. Anya? Balaw? Amo ka din ninanangyaw, anak ka. Saan pa, tatang? Da kayo pala nang ibaga Tani, amangan mo agungat no maamuan na. Punkan tayo pa inupudno no saan? Anda kami nanang. Kadwak na Tinang. Nobyak. Tinang, iso ni nanang ko. Agmano ak nana. Sige, sumrag kayo. Agam, nay, adamot kadwayo nga ubeng. Kabsat mo ka di balasang ko. Wano ka anakam. Anak ko, nana. Anya! Apay nga'y asaan nga imbagbaga ni Buying abalo gayam tinubyan na. Nanang, relax. Agtanang kayo. Kababain. Amangan numanggam na kayo tinubya ni Buying. Nagado amabalin na nga armon. Dayjay pa'y, ay anyamot taon. Saan nga pampanunot ti kabsat mo, Rita? Nanang, ay ayatak ni Tinang. Iso tinakarik na akitipod nung ayat. Di kag pampanunot, Buying. Nagado ababalasang di ta amabalin mo nga armon. Dayjay pa'y mo't abalo tinapilin. No siyak, awan parikot iti dayta. Suportado akin kay tanyaman a desisyon mo, anak ka. Basta pakaragsakam lakit day. May sakamot asaan nga pampanunot sindong. Bakit? Anyat mabalin mo nga no iso ti kayat ti anak ta. Madlaw mo ta nasingpet ni Tinang. Wan tatang, nanang. Nasingpet ni Tinang kanya kan ay ayatan nak mo. Kahit kasanulaangan tibiyag yun to, Buyeng. Di mun to pa'y kabailan apakanan tabagim. Nangala ka pa'y laang mat itidwa apakanam. Sapay nakasadsadot ka. Agbalbaliw ako nanang.
Di kayo matanagan, taggagita ko na kanayaw. Ala, di mo ikan kano ni nanang boying. Gagangay lang tikas jajar na, tanakla at la siguro. Di na ngamin pagarupan nakaskan ni tinang ti inaram mo. Awan mo't ngamin ti makita ka parikot iti day tamanang. Ti mo't lat kaadat anak na, kan ti kinabalo na ti ibagbaga ni nanang arason. Kat no siyak, maawat ko mo't ti anak ni tinang. Nakasagana ka tumakdera may kadwa nga amana. Wen, awan problema iti dayta ading ko. Iso pa ati dugam pa iti pasensyam ka ni nanang. Makaamiris to mo lang dayjay. Bakit? Apa yan, nagadayaw ti turong lang iti matam. Akas na naunag ti pampanunutan. Jak pa'y la maaklon tinubyan ni Buying lakay. Bayam ka din ti anak ta. No, anyaman ti plano na iti biyag na. Kaya ko na naman ngagbalbaliwan. Madanagan aklaang lakay. Ta mga nudi na kabailan abyagan dagiti akin ah. Apay, awan pa nagtalak mo kani Buying anak mo. Adamot kit di alakay. Likli ka mga men, tagpanuno titisan na nasaya at bakit? Anya ti amaw, ang mga no agbalbaliwan nga agpaisaw. No kasta, plano yaon tagkalay sa kantinang ano biyambo yan. Wan ko matatang. Ay, kano nga ro ti plano yo apa nagkasar. Intun umay abulan ko man ananang, uray simple akasar. Tinapatag, makapagsimpa kami. Kano kasta ti plano yo akot makaamu kayo nga ro danak ko. Mayat kami kinitatang mo dita. Agyaman ta umanugot kayo nga ikasar ko tinobyak na na. Kat isumad ti kayat mo. Awan mabalin mi ah. Basta ti karima anak ko. Agsingsingpot kan. Una nang, promise. Nanang, na kayo pala ang ti makamoy ti anak mi kantinang ah. Tamapan kami pa ijibangkang talagpasan min ti agmulay tinatang. Ala, wana nako. Sana balay, tanasingpot ti anak ni Tinang. Kun nakaayayat. Naglabid gayam nga ubing. Uray saan amawa-awatan ti bagbagana sa ulat tasaw. Wan nga ron. May kawa nga ron niya balayan niyo. Taawanan ijibalay na ti apu ko na. Nagbibong amin nga ubing. Agas ti bambanog ako nada. Tinang, pasensyakan no anyaman tinaibagbagak iti kalabas balasang ko, wan. Idilaang dayjay, saan itan, tanapatig kayo umatan kada kami. Awan kanyak dayjay, nanang. Lipatin yun dayta. Kan gapukan ka, nagbalbaliwan to'y anak ko. Gimagatan, saanan akas idi. Papanan na ngay, no di agbaliw, nanang. Sapay masikuga kon. Ha? Agpaiso? Ay na! Adan ading ti anak mo. Ay na, kaslan tumala ko maiti anak mo kabibo ti ipas ngay mo akabsat na. Ay na, di ka nga ro doon ay agbambanog balasang ko Agawid ka adagaw, swan. Wen, nanang. Nagtultuloy nga rod ti panagsingsingpat ti anak ko kat maragsakannak iti makitkitak ita kadakwada nga gasawa. Tagtintinulong da amang papintas iti biyagda. Kaya tita dumakdakkelan dagiti anak da ket naragsakda sa nga pamilya. Kastamad kada kami nga gasawa ta nagbalbaliwan ti anak mi. Alakastan ti gayem mo, Alma. Alaga gayam, di tan tinagpatinggaan, ti may sa kapadasan, ti may sa kapsat, di ti drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless!